Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Mao kini nga akong kwarto. Kwarto ni? Mura man ko sa nakabay, Adonis. Ako kining kwarto muna. Anhi ko din himo pahuhay. Matuk. Grabe. Dako asay daanan, God. Manood kita muna. Dali. Kwarto ni mo, Adonis? Dako awi. Muna. Okay ra ka nga. Ngaon sa Adonis? Nga magdugta sa akong higdaanan. Oh. Musugot ka ba muna? Tubag ako. Pagkamaro igsuuna. Abi na kog buutan. Apan, nagdaan niya siyang kwarto ang linalang. Huwag ang linalang sad. Yan orang ang miubahan niya. Ha, kumpiyansa ra kayo na. Kung makakaon na siya sa among pagkaon, maglisod na siya balik sa ilang kalibutan. Kausig sa tong oras pag-adto kang ingko ibyo. Wa siya nahimo. Ngano ka sa Damian? Ay, ambot lang, Baiking. Ngano kang naglisod ba si ingko? Gikulbaan ko mahayo, Baiking. Nabalay ka na ko kung hain na karoon si Muna. May uyab na ka si Muna, Damian. Baiking. Jeff, pirmi mo mong magkuyog si mong magawang. O saman, doon ay nanguyab niya. Nakailang ka ba sa lalaki, Jeff? Kuko kay baon na papadamian ay. Sila ramgod na sa tiimi ang pirmi ang sutihan ay. Sige lang, Damian. Ako yung pagkutanon si Amy bahin anak. Pasig di ka lang padunggon nila nga magsultian ay. Ay, buutan si Muna. Madlok siya na ako. Mitahod ka na ako ang akong mga anak, Baiking. Ala! Iyay ka. Unsa to? Ni anarbata sa dapit diin, gibinuangan ako anak ta. Murag na marog man ako balhibo, Damian. Magdali ko tabi. Atong paspasan, atong paglakaw. Murag lain na nila. Duka, abaya. Basi ginindutan kang nagtanaw sa kong higdaanan muna. Okay ra kayo nga mahigda ka. Murag. Musiragid ang akong mga mata. Higda muna. Dili na gid maagwanta. Duka na gid kayo ko. Mihigda na si Mona. Nakatuhog na siya. Nahadok ang mga linalang. Nagipahuros ko kalit ang hangin diyang natungod na sila sa among gipuyan. O katong upaw, talawan kayo. Paspas siyang lakaw. Nag-una siya sa duha ka linalang. Yan na.
Nakahinumdum ko itong upaw da. Mauto ang amahan sa linalang nga akong naibgan. Si Ini. Mona, nakabati ka ba sa kong pagsambit ni mo? Mona. Nahinahon siya. Mutubad ko niya sa paghigda. Gusto na siyang magpauli. Muna, ayaw nagpauli. Anhi ka lang sa mong bahay. Okay ra ka, Mona? Okay ra ko. Bisag nagpiyong ang iyong mga mata. Apan ito pagkihapon siya. Mona, mahal ka. Nahigugma ko ni. Gusto ko nga paanakan ti ka. Mona. Oh, ibuga ka na siya sa kong pagpato. Mahal ko ikaw, Mona. Mahal ko ikaw. Kaya kay way nakita si Guhibyong kung haay nagkaroon ng imong anak na si Mona. Awangan mo na kining i-report sa kapulisan. Magyan! Sakto nga tumasilingan ba yan? Pila na kaadaw nga wa muli si Muna, good. Basi kita banas mo na sa iyang uyaboy. Mo, Buta na kay kong anak. Why gisulti na ko si Mona nga dunay ng uyab niya. kalma lang ba Damian, ha? Kasuko, kalma lang. Bahala kag dili ka maminaw na mo bay Damian. May pamatia sila. I-report na kini sa kapulisan ang pagkawagtang ni Muna. Kaya pila na siya kaadlaw nga nawagod. Duha na kasi ba na? Kauna, Mona. Luya na ka, oh. Di ko makatugot nga masakit ka. Dili lagi ko kanahang mukaon, Adonis. Papaulian ako kay gipangita na ko karon sa amo. Mona, wa ka ba dahi mahigugman ako? Nahigugma. Naara ka dahi na. Ani ka na lang puyo din, eh. Mupauli lang ko, Adonis. Kay nabalakan na nako karon si Papa Damian. Papaulian ako, Adonis. Ama, Ina, may tuyo ko ninyong doon. Unsay imong tuyo kanamo ni ina nimo, Amid? Bahin sa kong igsoong lalaki. Ngano? Naunsa si Adonis? Doon na siya gilumluman nga babae. Mao ba? Maayo. Nalipay ka, ama. Wa ka masuko. Amid, mas labing maayo nga nagdaog babae si Adonis sa iyang kwarto. Nalipay ko sa mong gisulti karon. Ama, Dugay na kaming nangandoy si ina nimo nga maminyo na siya. angay ba ninyo ikalipay?
ang pagdao babae ni Adonis yung kwarto. Nga babae nga akong gipasabot, di man sama na to. Nagsulti ka ba sa matuod, Amid? Aron mo tuo mo na ko, ama. Sudlas yung kwarto si Adonis. Tuan niya dad dito ang babae nga linalang. Dili siya sama ka na to, ama. Tagayuta si Muna. Muna. Oh, mao kinaingan sa babae nga gilumluma ni Adonis. Kanus alang kini nagsugod, Amid. Dugay na, ama. Dugay ng gilumluma ni Adonis si Muna nga tagayuta. Kasi nga, sir? Kuan dong. Damian, sir. Sa may ipa-platter mo, sir? Bahin sa kong anak ng babae, sir. O sa nakabuuan sukad siya na waha o wa na mauli sa bahay. Usa na kabuwan, sukad wa mauli ang imong anak, sir? Nya karon pa ka mo ani sa opisina aron i-report kini. Karon lang kumianhi din eh. Mamaw ka na, sir. Kay, naglaom pa ko ga. Muuli ra nga kong anak. Pero sir, giwat pa nimo nga moabot og usa ka buwan una ka mo ani dinhi og magpa-blatter. Imposible sa na imong pagkaamahan eh. Sir, may ani ko rin ni sa inyong buhatan. Ano inyo kong katabangan? Ano ba manginsulto ka man hinuon? Wa kay sulto ha, sir. Kasagaran manggod sa magpa-blatter din sa among opisina nga 24 oras o baka 48 oras sukad nga nawa ang miyembro sa pamilya. Pero ikaw, sir, gipaabot pa man nimo og usa ka buwan. Sama mo din eh, sir. Mutabang magpangita sa kong anak ko din eh. Sultihil ko ninyo. Wa baya ko makasabot sa kong gibati. Hay, wa ko masayod kung usay anay kong buhaton. Sir Damian, sir. Lingkod, di ko balik, sir. Kalma lang, relax. Di madag relax. Ning akong pag-anhi, sir. Nakapasamot mahinuog kamos kabalaka nga akong gibati. Sultihi ko niyo, sir. Usamahan. Mutabang mo na ko sa pagpangita sa kong anak o dili. Sultihi ko. Prangkahi ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!